Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 15, giuluhan og iusaha ang pamilya pinaagi sa gugma. Ang atong teksto makita sa Salmo 92:2. Sa pagmantala sa imong mahigugmaong kalulot sa buntag ug sa imong pagkamatinumanon sa matag gabi. Kapaglaom, ang relihiyon ni Kristo maoy magiya kanato sa paghimo sa tanan nga maayo, ngadto sa anaa sa taas ug sa ubos, adunahan ug kabos, malipayon ug gidaog-daog. Apan labaw sa tanan kini magagiya kanato sa pagkamatinuhoon ug gugma ngadto sa amahan ug inahan, bana, asawa ug anak. Angay kita nga motan-aw kang Hesus sa pagbaton sa iyang espiritu sa pagkinabuhi diha sa kahayag sa iyang pagkamaayo ug gugma ug sa pagpakita sa iyang himaya ngadto sa uban. Sila kinsa naiusa sa kinaiyahan nga adunay pinakalig-on nga pag-angkon diha sa matag usa. Diha sa ilang pagtratar sa matag usa, angay nila nga mapakita og pagkamaayo ug ang pinakamalumo nga gugma. Ang maayong pamatasan, malipayon nga pakigsulti ug mahigugmaon nga mga binuhatan maoy maghiusa sa kasing-kasing sa mga kabataan ngadto sa ilang mga ginikanan pinaagi sa hamis nga mga pisi sa gugma ug dako kaayo og kahimuan diha sa paghimo sa maong puloy-anan nga madanihon kaysa pinakatalagsaon nga dayan-dayan nga mapalit sa bulawan. Ang pagpakita og kaayo ngadto sa matag usa ug ang pagkamainantuson maoy magahimo sa puloy-anan nga usa ka paraiso ug magadani sa balaang mga manulunda ngadto sa maong panimalay. Apan sila mopahawa gikan sa usa ka balay diin anaa ngil-ad nga mga pulong, pagkalagot ug away. Ang pinakabililhon nga mga balaod alang sa pakig-uban diha sa panimalay og taliwala sa katilingban makaplagan diha sa Biblia. Ang wali dito sa bungtod sa atong manluluwas adunay mga pagtudlo nga hilabihan, kadako ug bili alang sa mga hamtong ug batanon. Angay kini nga pagabasahon kanunay sulod sa panimalay ug ang bililhon nga mga pagtulon-an kinabuhian diha sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang bulawanon nga mando nga nagaingon, buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Angay nga maoy balaod sa sulod sa pamilya. Sila kinsa nagahupot sa espiritu ni Kristo mopakita sa pagkamatinahuron sulod sa panimalay. Sa kanunay maoy ilang tumong nga ang tanan nga anaa palibot kanila malipay. Nakalimot sa ilang kaugalingon diha sa ilang maayo nga paghatag ug pagtagad sa uban. Kapaglaon, ang Kristohanon nga pagkamatinahuron mao ang bulawanon nga bakos nga nagiusa sa mga miyembro sa pamilya diha sa bugkos sa gugma nga nahimong magsuod og mas lig-on sa matag adlaw. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami Ginoo nga mahigugmaon ug magmatinahuron sa matag usa nga miyembro sa among panimalay aron ang balaang manulunda madani sa among puloy-anan. Bugkosi kami sa imong gugma ug kami magmalig-on sa matag adlaw sa ngalan ni Hesus. Amen.